Ania karon sa Sugbo ang usa ka sports envoy gikan sa Estados Unidos aron motudlo og volleyball sa mga coaches ug mga atleta. Gikalipay sab kining maong mga lakang sa mga advocates aron mas mapalambo pa ang sport. Ang detalye ni Nico Sereno. Ikalimang higayon kining pagbiyahe ni Coach Eric Hodgson dinhi sa Pilipinas aron pagtudlo og volleyball. Gitap siya sa USA Volleyball, ang governing body sa sport sa maong nasod, aron paghatag og training session sa lain-laing lugar. Lakip sa gibisita ang Sugbo ug matud pa nakita niya ang potensyal sa mga atleta. Sa nahaunang mga session kaniadto, nakabansay na sab siya og sitting volleyball para sa mga PWDs. I think there's a lot of potential here, not just in the PWD sector, but you see a lot of really good athletes. Tulo ka adlaw ang training niya sa mga atleta ug coaches sa Mandaue City. Maghimo sab siya og volleyball clinic sa Tuburan, Sogod ug Tudela sa Camotes Island. Kauban ni Coach Eric ang asawang inilang volleyball star sa Morocco. What we're seeing is there's some new ways to train children, and not just young kids but older kids as well. We're starting to figure out more how the brain works, how it learns. We want to use that science and figure out better ways to coach. Gikalipay sa mga atleta ang ingon-ani nga mga initiatives alang sa mga Sugboanon. Ang grupong PADS nalipay niini kay kaniadto sa niaging training mas natabangan ug napalambo ang abilidad sa sport labi na sa mga differently abled nga mga atleta. USA volleyball program as one of the best volleyball programs in the world, and Coach Eric here is he's the head of the grassroots program of USA volleyball, no. So dako kay tag makatunan yung in terms of mga innovative approaches. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.